Hi guys, maayong gabi sa inyong tanan. Nag-alindaw diri sa Amua. Ya share nakauli na siya to siya sa gawas. To siya dito nagkatulog atong adtuon. Kung unsa iyang forma na sad. Kay datong niagi ra ba naka-surigit ra ba ni siya. Murag sakto-sakto sad ni iyang ginhawa. Hinay ra noon ang alindaw guys. Si Mio ako nang gi kaliguan sad si Mio. Presko na sad balik si Mio. Dana ra ka Mio ha. Tara siya sa lamisa. Ang mga tukoy nagwat-wat na sad ni sila kay para sa ilahang panihapon. Lutuan pa ni sila sa sudan. Kay na pa may gabon dito nga sudan. Diara dili si Mario Ginoo ko. Tanawa. Nagato ni siya dito sa Esperanza. Nya kaganiha pag abot Ginoo ko ng hapla sa ipikasin. Lain na siguro ang paminaw dani niya. Awan niwang nakaayo Ginoo ko. Di man jud sad agli kay pahibaw nga kanang tagay. Tanawa pangit kaayo ang buwak ko. Unsa ni aho? Ay ayo man ni ang buwak Ginoo ko. Ato ni kasigaon. Kagabi nagbuntag ra ba ni siya pagkuan siga. Hayag kaayo. Ganahan ko tanaw nga hayag. Say kay natukuan. Nasi piulo dani. Diba? Hayag siya. Sumukaon ta guys og kuan panihapon. Ang atong kaunon karon kuan na dessert. Diri si Madam Erlinda kagani ha. Niya. Si Madam Erlinda ako siyang gihatagan sa kuan. Sa Fuji Bar cake. Zaman. Ha? Dani ra kay magikan sa ko sa imuhang kuan. Sudan sa panhapon. Ang ipasudan ako ni Mio karon kuan na ra. Na ang karning manok. Hindi lang i-apil kuno ang panit. Dana ra ka ayaw sa pagkanaog. Ay sa pagkanaog ha. Dana ra ka bantay magkanaog ka. Naa masay litson guys. Kanang isa litson gihapon na. Ato ni igawas. Atong lutuan si Mia sa kuan. Sudan. Naasay pasayan. May bangus. Dirang sudan sa iro. Ato sa igawas. Nagkalanglakas sa balakdana ang kuan. Nga. Kanang sa silupin, litso na siya. Dili. Di na lang ta manihapon guys. Uy. Magkuan na lang ta. Di na ta mukaon sa kanon. Kuan na lang atong kaunon. Magpili na ta dani. May kinan anak ko kaganiha oh. Napili na pa dami. Sige ra ang atong lutuan sa kuan. Napaidagan kaayo minggo float. Lami ra ba ni kaayo nga pagkaluto? Paluto. Pagkahimo. Ay! Kani pudsad. Panamin yun. Hulog na ni Mio. Kiahat Mio. Unsaon na lang ni Mio. Kumulan sa ni nato ang kuan. Manok. Ano nga ito yung dana na ka ha. Ay pagkanaog. Ayaw pagkanaog dana. Bantay og magkanaog ka dana ha. Guys, manhapon ta. Minggo float lang uy. Lah, sosyalan kay tagkuan. Yara. Daghan kaayo. Pay minggo float dyan. Bugnaw na kay ni siya. Nya daghan pud sad ni siya og mangga. Isa lang kay ngana kay ugma na pud sad. Isa na pud sad ka ingon ana. Di ba? Pagka perfect og
pagkalami sa atong panihapon. Wala ko nagluto guys. Kay napamay daghan kanon sad. Sakto ra na sa iring daw sa iro daw kang Mio. Ngaon, dili si Mio pwede dani. Ngaon ta. Dagko kay mangga pagkahiwa. Oo, Mario. Kani po sad. Lami po sa kani siya. Kargado lang tamis. Bit na ko ang kuan. Dara. Dugang ta. Gamay lang. Dana lang. Ayaw palabi day. Panyapo naman sa niya. Daw mag-inom dayon ko sa malunggay tea. Oh, perfect na din kayo ang atong panhapon. Ganina wa nagkadimaw kung vlogging ano na ay sounds. Ayo. Dahil akakay yung bulan pang karne. Na may sliced bread. Uho na. Uho lagi. Yung mama Pag-ilis Mario, kay kagabi ira na mo sanina. Pa buang-buang dia kasi tingali lagi mamyukoy kay karon. Abay higda lagi. Ilisi na imong sanina. Ilisi na imong sanina kay andita ka makumo karon. Duha unta akong kanon ani pero kanina lang ang isa kay kinuo ko tulog og dali. Nya kanira mga tasa nga gagmay ang ato ang kuan dira na Starbucks. Sige na kaya panghugas ko sa plato. Pwede kang kay plato hugason mo. Ni mama. Dili agamo-gamoon kay para dili panos. Mapanos man mo ibo. Ayuha ka na Ginoo ko na wala na do nang Ginoo ko bayot. Ay akaw na mama. Ako ni ate ni Dor pag hugas na to sa kuan kaw. Hindi siguro plato mo. Manggal mo. Daw pag himasak ya dita ka makumo karon. Lagi. Dara guys ang atong higupon. Ininit daw kuan. Dili din siya kay magkuan na kinahanglan ipundo pa di siya og anda. Dugay. Parang nga ay nasa tuma. Agas ba tubig ba? Wala gani nagagas ang tubig da. Na maugmaan na ana, na bako ka nga na dana. Hugasan na karon. Kaon sa Mario.
Agud ag uho-uho, ag uho-uho. Kaganiha guys, nanawag ko ni Utik. Nya. Nanawag ko kang mama niya, si Utik nakatubag. Nangutana ko kung unsa nay update sa kang tata. Unya, dito daw si tata sa hospital kaganiha. Kauban sila ni Mr. Gingayan. Nya, nagtawag si Utik. Nagtawag kuno si tata dito kang Utik nga. Tusiin pa daw kuno. Nya mautuan nga nagtawag si tata nga nag-ingon nga dili lang sa ipatugbong si Utik kay tusiin pa man. Nya wala day nila ni Utik na kontak ambot og asa sila nagpaingon kay nagkontak pud sa si Utik dito sa La Verdad dito sa Central sa iyang mother ni Richard. Wala man kuno dito. Nya mautuan nga tingala si Utik og asa sila nagpaingon kay di naman sad makontak. Sa birthday ni Papa, wa ko nakaadto dito. Wala ka nanda pa mga. Diri ra ko kaganiha dito day ka. Wala ka nanda. Wala nanda kay. Nagunsa magay sa Esperanza? Ang lahat ito. Among mo. Nya. Naman yung tagaan ko relo. Agad Ya, yata ko ni. tagaan rilo or basic imor sa nanggi Atag na squat. Ini kabutang wala ma. Diya lang sudan nila ni Putot, Tiulo, ug sa mga itoy daw sa iring. Diya ra ang kang Mio. Gamay ra ang karne nga akong gibutang sa iyaha. Nya atong isulod ang mga kuan para di ni madaot day. Magiwa niya ayuha pagkuan oh. Niyo. Tama makaon ka? Dito lang niyo kay kapit na maluto ang imuhang kuan. Ato na ni ikuan ang iyang sudan niyo. Yan. Daw kunis-kuniso nato ang kani okay na siguro ni siya to ng pati. Dira lang kanon guys. Yo. Am na ka. Bagong kaligo na ba ni siya? Kaliguan kay para humot. Na kusog-kusog na jud ang taliti oh. Huwat-huwat sa si Mio sa iyahang kuan oh. Ato ni gagmay-gagmay yun. Kaya namin nagingon guys nga pwede kuno ni siya sa kang Mio. Dili lang kuno siya, dili lang kuno i-appeal ang iyang panit. Kinahanglan unod lang jud daw kuno. Daw kinahanglan walay timpla. Kani wala man ni nako timplahe. Ginagmay-gagmay ra good. Kaya ang katong isa ka manok nga gipalit gitunga to siya. Ang tunga para kang Mio niya datong agi luto naman ni Mario ang kuan katunga. Para na kang Mio dana gamay-gamayon. Ha? Agri. Ano sa siya oh? Ho? Kaon na ka? Ganito lang ha, humot na kayo na siya. Ako na siyang gipahumutan. Busog na siya dani. Kaon na si Mio guys. Aligan. Kami mami. Apay. Kay mo kaon na. Pas ang iyahang kaon. Lami. Ganahan kay siya guys. Nasay sabaw-sabaw gamay. Hurot na niya. Buyag kaayo si Mio. Ang Mio na mo. Buyag ang among Mio guys.
Nagkaon na ang among Mio. Mio, lami Mio. Kanunay na lang ingani. Daw palitan sa nako ni siya o kung ano, pwede kuno kalabasa, sayuti daw, karot, ibahog dani sa iyaha. Medyo na jud kusog-kusog ang alindahaw. Nya si Mio. Ala, hurot ni Mio. Dara oh. Dara, tilukan na ate. Tilukan di pa oh. Ana, uy, nara. Tilukan na ah. Purot ni Mio guys ang iyahang pagkaon oh. Bye-bye Mio. Bye-bye. Nagkusog na jud ang ulan. Nga si Mario. Si Mario diri nagpahangin-hangin si Mario. Yahak man Danlog na sad kayo ang dalan diya sa puntod. Kuha sa tungkuan niya ka, may kuan ka. Yulo. Hugaw naman ni kayo lahang kuan, uy. Kuan tong. Kaysa, hugasan na. Kay, grabe na kayo ta. Buling ang ilahang kuan. Bahuganan. Tong brush down. Hawa! Ay, nabasa ka din mo. Basa! Gamit ng ahuman. Ikaw nagbahugsad kay Igor sa mo agi butang dito ang kuan hindi mo ang sugasan at kahugaw magud siya guys kay ang tamat-tamatan man dahil nila hilo na. Dapat nilipan ka. Nilo ka. Uy. Dapat nilo ka. Nangaon na ang mga ito. Oh, ga si Mio. Mabuling gyud ang ilahang kananan kay tamak-tamakan man dayon. Excuse me na tanawa. Tamakan. Nya si Mio. Sa baay na si Mio. Mio? Unsa man ka din na, ha? Sa paka-exig na kay naraman siya na ako dahil gibutang. Dana na ka. Behave na ha, behave. Kaya daghan ka ay hugason dani. Ginoo ko bayot. Guys, thank you so much sa inyong tanan and Happy New Year sa atong tanan. Salamat sa mga suporta. Hangtod karon manghinaot ko 2026 nga anaa pagyapon mo sa ako inyo pagyapon kong suportahan. Sa mga basher, salamat pud sad. And sa inyong tanan daghan kaayong salamat sa inyong tanan. Sa mga blessing, labi na sa mga wala nag-skip sa ads, thank you so much kaayo sa inyong tanan. I love you all guys. Bye.